Hugot nga seguridad ang ipatuman sa sulod ug gawas sa mga terminal nga nahimutang sa dakbayn sa Sugbo. Sayra nato ang 12 kalambuan karon sa mga terminal pinaagi sa live report ni Alan Domingo. Lan? May nilima orasa diri sa Cebu North Bus Terminal padayon ang pag-abot-abot sa mga pasayro nga mamauli silang tagsa-tagsa ka mga destinasyon aron dito itimaan ang adlaw sa mga minatay. Hinoon, dili pa inaana kadasok ang bulog sa mga tao dinhi tungod kay doon na may igong bus nga ilahang kasakyan ngadto sa ilahang destinasyon. Gipangunayan ni Police Brigadier General Anthony Abirin, ang direktor sa Police Regional Office 7, ang pag-inspeksyon sa mga terminal nga nahimutang sa Cebu City. Giuna niya ang Cebu South Bus Terminal diin gisuhid ang sulod ug gawas sa terminal. Apil na ang mga bus aron masiguro nga luwas kini alang sa mga moaging pasahero. Samtang ipaniguro usab sa management sa terminal nga adunay igong gidakanon sa mga bus nga masakyan sa mga pasahero nga mamauli sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya alang sa pagtimaan sa adlaw sa mga minatay. Mukapin sa 500 ka mga bus ang ipadagan sugod kanong adlaw hangtod na sa weekend sa South Bus Terminal. Samtang kapin sa 400 usab ka mga bus ang ipadagan sa North Bus Terminal. Gibanabahan na usab sa LTFRB 7 nga maabot sa 20,000 ka mga pasahero ang moagi sa CSBT sugod kanong adlaw hangtod na sa weekend. Doon ay mga help desk nga gimontar usab sa sulod sa mga terminal nga maatiman sa mga pasahero o galing magka-problema. Samtang alas 2 ganinang hapon, nagsugod na ang taas nga linya sa mga pasahero sa North Bus Terminal. May alang sa mga pasahero moagi sa Cebu North ug South Bus Terminal doon ay panawagan atong mga otoridad nga dili gyud pwede magdala og mga mahait nga mga butang, dili pod pwede magdala og bino o ilimno makahubog, di sad pwede magdala og kaning mga flammable materials o dili usab pwede ang mga ero nga walay busal ang baba. Kini isip pagpatuman usab sa ilahang hugot nga seguridad alang sa kaluwasan sa mga tawo moagi sa mga terminal dinhi sa Sugbo. May Daghang salamat, Alan Domingo.